adunay sakyanan nga gisunog kagahapon sa hapon sa Barangay Busay, paghiling sa kapulisan niini nasuta nga aduna kini napaig nga tawo sulod. Nunot nini ang daling mi patimaw. Kagabi ang usa ka babae nga nagaduda nga ang napaig nga patayang lawas iya kini sa iyang bana nga usa ka langyaw. Si Nico Serino sa report. Nakapaukay ang alarma sa sunog sa sitio Lower Busay mga alas 3 kagahapon. Gidali sa kabumbiruhang miresponde ang pagpaong sa kayo sa misilaob nga RAV4. Pag-abot na nato diri perti na nakuwas kayo. Dili na gyud matabang ang maong gadilaab nga sakyanan. Pagkapaong na, diha pa mabantayi nga may patayng lawas di ay nga naapil pagkaugdaw. Sa pagsusi sa taga CSI, usa ka lalaki ang biktima. Apan gumikan sa grabing pagkapaig, di na kini mailhan. Usa ka langyaw ang gingong midala sa sakyanan paingon sa lugar. Sa usa ka hotel sa Barangay Busay, nasayran nga didto mi check-in ang maong foreigner. Kining duha ka mga PUJ drivers miasoy gikontrata sila sa langyaw nga guyuron ang iyang sakyanan paingon sa sitio Lower Busay. Nimpukaw siya nako kay dado yung sakyanan ay problema. Ngita siya padalon didto kay ang yang mekaniko mo abot to alas 3 na didto sila mag-abot. Pag abot na mo dito, siyempre nag-ilog pa may itong kauban mo kap kay 2,000 god. Kung ako ikikontrata ni amo ni. Posible nga dakong tulubag ko ng foreigner na to ni pero subject for investigation ni kasi nga namo parang i-check ang CCTV dire para makuha na to ang naong para ma-publish na to. Kagabi, mipatimaw kining babae nga nagduda iyang bana kadtong nasunog nga lalaki. Mato di Jocelyn taga Toledo City ni atong Miyerkules gi-pick up ang iyang bana nga si Timothy Wilson sa kaila niini nga langyaw kay may asikasuhon sa dakbayan. Nahibong na lang siya nga di na makontak ang telepono. Matod sa asawa, utangan ang Australian og dako-dakong kantidad ngadto sa iyang bana. Sa katong kwarta nga gihuman sa iyang amigo, giplanuhan naman na siya nga kuan kanang bayran ya sigilag kuan sigilag sadsaad wala na. Gumikan kay di na maila ang patay, gisugyot karon ang pagsusi sa dental records ni Wilson aron pagtakdo sa patay o baka pagpaubos sa DNA test. Pag-ingon niya nga na disgrasya nga sakyanan, ipangutanan niya unsay sakyanan nila, ingon man nga gray ko no, ang color. Oh. So mo to murag ni match karon sa pangitabo nga gray man tong sakyanan dito nya rapor murag ni match sa katong istorya sa kuan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.